Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gipasakay ni Hesus ang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw ug iyang gipalakaw ang mga tawo. Tapos niya palakta ang mga tawo, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug sa pagkagabii na si Hesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa laod, gikusokuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga 3:00 sa kaadlawon, si Hesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. "Anaay multo," miingon sila, ug naniyagit sila sa kalisang. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok, ako kini." Unya si Pedro miingon, "Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nganha kanimo." "Dali ngari," mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. "Ginoo, luwasa ako," misinggit siya. Diha-diha gidawat siya ni Hesus ug gibira, ug miingon si Hesus kaniya, "Pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man?" Og nanakay silang duha sa sakayan ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Hesus ug miingon, "Ikaw gayod ang anak sa Dios." Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret, ug si Hesus nailhan sa mga tao. Busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Hesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisan na lang sa sidsid sa iyang bisti, ug ang tanan nga nakahikap niini nangaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, murag nasina ang managtiayon si Aaron og si Miriam nga maoy mga right hands ni Moses sa ilang pagsunod sa Ginoo. Niingon sila, si Miriam ug Aaron, ngano man si Moises ra di ay maoy hatagan sa Ginoo sa kaning gitawag og prophecy or mga igsusultis mga tao? Pasabot kita sad pareha sad ta ni Moises. Ang Ginoo misilot ngadto kang Miriam, nahimo siyang sanlahon kay siya man gyud maoy kaning arisgada ba ngaming sulti ngadto siyang bana against ni Moses. Unya si Aaron, pagkakita niyang nahimo ng sanlahon si Miriam, minghangyo ni Moises nga ilang gilibak, ilang gibinuangan, mingon, "Agalon ko, ayaw intaon himuang sanlahon ang akong asawa." Unya si Moises nga dunay kasing-kasing nga matod pa diri siya maoy labing mapaubsanon nga tawo sa kalibutan atong panahona, mihangyo lang gyapon sa Ginoo, "O Dios ko, Ayuha intawon si Miriam, nangaliupo ako kanimo. Kung kita pa kahano, dauton tas atong kaaway, unsa kaha? Muampo pa bata nga maayo ang ilang mga sakit? Kamo, muampo pa mo? Dili ka ninyo ingnon nga, "Ginoo, tiwasa na intawon ning animal, di na unta ni maulian kay sigihan lang kog libak ani." Mao na nga ang mga nagsunod sa Ginoo sama ni Santo Domingo, Saint Dominic og tanan nga mga santos, practically pulos gyud ni sila moampo sa tanang tao, apil na sa mga taong nagdaot nila. Doon na sa ni mga kaaway sa pagtuo si Saint Dominic, pero ang iyang buhaton mao ang pagpaningkamot nga ang iyang kaaway, ang mga tao nga mo sukwahi sa iyang pagwali, iyang mahimong higala. Di gani siya mangandoy nga mahimong Katoliko, pero kasagaran sa mga ni kontra niya, nakiglalis niya, nahimo sang Katoliko kay tungod sa iyang pagkamapaubsanon, tungod sa iyang pagkamahigugmaon ngadto sa mga kaaway. Ug mao ni ang hulagway sa gipakita ni Hesus kining niya sa atong ebanghelyo nga naglakaw siya sa tubig. Sa maning tubig, ang tubig, labi na gyud kay niining panahon na gikuso-kuso sa baod ang sakayan nga gisakyan sa mga apostoles, mao ni ang gitawag nato kaaway. Dinhis kalibutan, kanang mga kaaway nato, tawgo na nato silag mga bangis nga mga balod nga muhasmag nato. Usahay ang imong kaaway naara na sa inyong balay, asawa ang imong kaaway, kanara sang imong bana nya, mga bana inyo sang asawa mo sa inyong kaaway. No, lami kayong patyon, may na kayong hiluan ba. Swerte mo kamong wa gyud mag-away, pero panagsara kay na mahitabo. Minaw ko, 1 in 1,000 siguro nga ang banag asawa gikas pagsugod og kasal hangtod na gyud mo nangamatay, wa gyud mo nag-away. Hindi ko na be pangutan-an na imong tupad, ingna ko no, wa gyud mo nag-away sa imong asawa na di ba moingon sana parihan nimo, parihan ninyo, away sad. Labaw na gyud sa mga in-laws. Kana bang mga in-laws ba, sus, inawayay perti, linibakay to the max ana. Unya usahay kung dili man sa kasagaran, mao ni hinungdan nga ang managtiayon magkabuwag kay isig bag sinulsulay ba, sama ba ni Miriam, sulsulan didto, sulsulan dire, ama na magbuwag na noon nya, magminahayay na, di na ra ba mangangkon. Mao na siya ang gihulagway ni Hesus, kung moabot ni sa atong panahon ang mga balod ba, mulakaw ra di ay ta ibabaw niini. Unsa man ang pasabot ana, ayaw kahadlok, tuo nga bisag naa pa ning kasakit, nia pa ning tanan nga mga kalisdanan, ang Ginoo kuyog nato. Si San Pedro or si Peter, niingon siya, "Kung dili ka multo, kung ikaw na Lord, gamhanan man ka, ako sad palakta ko sa tubig padong nimo." Pasabot mo duol ko nimo ibabaw niining mga problema. Ingon si Jesus nga ni, duol. Pagduol na ni Pedro, oy, nahadlok man siya kay porte man yung kusugas mga bawd, bisag mananagat siya, nahadlok, sa may resulta ni unlod. Ang kahadlok di ay nato niining mga problema, maunay mulamoy nato. Nawa ha? Example, problema sa kwarta. Di ka kapalit sa imong bugas, pagkaon, di ka kabayad sa kuryente nga imong bayronon, di ka kabayad sa tubig, di ka kabayad sa tuition sa imong mga bata nga gipa-eskwela. Kanilang usa, tungod sa imong kahadlok ani nga basig maputlan kas kuryente, mawad-an kag tubig, di na ka-eskwela imong anak, mamatay mo sa gutom. Kung mahadlok ka ani, unsa may hitabo? Mangutang kag kwarta. Mangutang. Ano nang gitawag na to, kapit patalim. Ngutang. Ah, luwas nakapalit kag pagkaon karon, nakapayad kas kuryente, nakapal pa, sana bayad kas tubig, nakapaeskwela kas imong mga anak karon. Nya no sa to nimo bayran? Inig tapos sa buwan. Ah, inigtapos sa buwan, mangulikta na to. Unya kay ang problema naa mangyapon, kuwang mangyapon para bugas, kuryente ana, hadlok yapon ka. Di mo bayad kag partial, di man mahutdan. Ah, mangutang kag lain aron imo na sang itapar atong imong kuwang. Nya kadto na sa imong giutangang lain, igtapos buwan, mangulikta na sad to. Di man na sad paigo imong imong kita. Ah, ngutang na sa kaglain, di tulo na kabuok. Igtapos buwan, mangulikta na tong tulo hangtod mura na kag mamatay. Lamyo na ka. Kuha mo? So, unsa may buhaton? Ayaw kahadlok. Ayaw pangutang para lang aning mga butanga. Og way kaon, hala, fasting and abstinence. Ayaw kahadlok, mamatay sa gutom. Di jud na mahitabo nga makamatay sa na nimo basta mo inom lang og tubig, ah, mga 15 ka adlaw, bisan pa gani 40 ka adlaw, di gid mo mamatay. Daot lang nya lawom kay inyong mata, sige lang yung inom. Ikaduha, putlas kuryente. Ah, kadaghan diyang nagpuyo nga way suga, buhi man. Putlan connections tubig dito sa gob silingan. Ah, ano man di ay kadto bitang pag-udit, pag humas udit, perti man daghana atong way mga tubig, buhi man lagi. Oh, nya di ka eskwela imong anak, kadaghan diyang way mga grado nga mga dagko na kay mga negosyo, wa ka eskwela dayon, mga dato na hinuon kayo. Ang uban sad dili wa madato, pero wa sad maglisod, pero way mga grado. Anong ka na mang yung eskwela, mangutang man jud ka para ana. Ayaw kahadlok. Pasabot mo atubang tas problemas kalibutan nga dili mahadlok. Sige, ingi ana imong tupad ing nasugod karon, din ata mahadlok og bayranan, ha. Ana, din ata mahadlok. Nya maingon sa na imong tupad, bayri sa to imong utang. Di na makakamahadlok, bayri o sa to. Ah, ayaw eh ay kahadlok ana. Mao na si Jesus, kung ato na siyang ikuyog, ang iyang mga pulong mao nay atong ikuyog, mulurang dayon ang bagyo sa atong kinabuhi. Ang tanang pulong sa Ginoo, mga igsoon, makasulbad og problema. Tanan pulong. Kanang problema sa kaaway, ingon si Jesus, "Higugmaa imong kaaway." Eh, unsa pa may sunod ana? Ingon, "Tamparuson ka." Ah, ipatamparos lang pikas. Unsa pa may sunod? Ah, wa na, wa na imo tamparos. Sulbad. Kanang magsigig daot nato, sigdaot, ingon si Jesus, "Iampo og himuig maayo kadtong nag-among-among og nagdaot kaninyo." Be, unsa pa may sunod? Muhimo pa nagdaotan nga gasige man kag hatag niyag maayo. Wa na eh. Ang sunod ana, magsige na nagdaig nimo. Tingali madugay-dugay og jutay. Kana sa mga buangon, kana imong mga anak badlongon kayo, imong bana, imong asawa, mga bisyoso kayo pananglitan. Unsa may giingon ni Kristo? "Pasayloa lang nagkapituan kapito." Sige lang pasaylo. Ikaw niya, "Lord, mag-anad." Sige lang, sige lang. Tanaw natog mag-anad bagyod. Kasagaran, mga igsuon, mausab gyud. Unya labaw sa tanan, kining gitawag sa Binisaya og masubsob nga pag-ampo. Kana bang constant prayer, humble prayer, mga usab gyud ang sitwasyon. Kining mama ni Santo Domingo, matod pa sa history, gitan-aw nako sa Google, barren kuno ni siya. Kana bang di manganak ba? Baog. Di manganak. Ang iyang gibuhat, nagpilgrimage siya ngadto sa kana kunong monasteryo ni Dominic Silos man ting ito, ana. Mao to nga pag-abot niya didto, naa kunoy sa iyang pananawon, sa iyang pag-ampo didto nga naiiro nga ning lakang niya nga nagdaog kaning baga gikan dito sa altar, ni agi niya. Nya human ato, namabdos dayon siya. Mao nang gianggaan siya Domingo. Naaman to'y dog ani, murag dog, murag inana ba, or niya ginganlan gini siya gikan atong maong monasteryo kato nga munghi, si Dominic sa Silos niya. Mo ni dato kay ni sila, labi na ning iyang bana, purting datoa, sikat ba sa ilang village. Mga de Guzman man ilang apelyido niya, mga Diyos non. Nang nahitabo, ila sang gitrain ang ilang anak nga makailag Ginoo, nga mo'y hinungdan nga namabdos ang iyang mama. Ngayon, sa may sunod na hitabo, si Dominic sa iya pang pagkabatanon, gasige na siyag sunod sa Ginoo ug mihalad sa iyang kaugalingon isip alagad sa Ginoo hangtod nahimong pari. Nya kay purti man niyang braita, may pa kay mutabi niya, kuan kay ba, kanang ang iyang tingog, kanang Diyos nun yun kayo ba makadani. Amo na ang ginganlan na siya og kaning the great preacher. Nya nagtukod pod siya og mga pari nga gitawag og Order of Preachers, magsasangyaw. No, nang salamat lang po kung napiksan ko gamay aning ilang Order of Preacher. Karon makadani-dani biya sa dang akong pulong, di ba, no? Labi nag mobaligya na tag slot na nasa imo palit, madani-dani sad. Di kayo ba mauwawan kay nga naman gipanalipdan or gitudluan sad ko sa pamaagi unsaon pagsangyaw ang pulong sa Ginoo sa ato karong panahon. Daghan ang mga tao karon, mga pari, salamat ta nga daghan sa kayong mga kaming mga pari nga ning kuan ba, ning tawagon na nila mo viral diha sa atong social media. Dili ni tungod kay magpagarbo mi, kung dili aron ang pulong sa Ginoo sa lain-laing paagi ug sa lain-laing pinulungan, Cebuano, Tagalog, English, masangyaw gyud sa tibuok kalibutan. Ngano man, kay kun maanad na tagpaminaw sa pulong sa Ginoo niya, guided ta sa pulong sa Ginoo, makalakaw ta ibabaw sa troubled water or makaibaba, makalakaw ta nga dili maunsa ibabaw sa atong mga problema. Manindog na ta.